Live din ikaw. Video lang tapos ibalhin na to sa YouTube kini. YouTube na. Sa lugar ka, subscribe lang po na nalang madugag kag isa. Importante ba kang isa ka buok, no? Yan, hello guys, this is Eric Kilot of Tigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot with healing. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat, sa mga viewers na to. May buntag sir, buntag ba to? Sakto gud kay udto. Unsa to pamatay sir? Sakit kung tukotol ya. Wala dito ba? Sakit lang or Murag na hangin bitaw suksok ko dai. oo, Mura. Ya sakit kung dito. sakit ang likod. Ya, Diri abdo sa ay. gikan ok. Tungan hospital na ko. Ano sala? January katapusan. Mag-ulang. Kay anong na admit Wala ba ka? dito diri. Admit or Admit yun. admit jud? Pila ka daw? 7 days yun. Bilis pa asa ba? Ya, Nga na-admit ka kay Kani naging diri mo murag may hangin. Gandagan ba? Udag-dagan. Nanag yun diri sa may kuto-kuto yun. Ito dili. Slito nimo, murag tibugol ba? Ano ba? Ya. Normal lang kung ultrasound. Normal tanan. Kung sari, gi-check up sa mo ha. Tanan jud. Tanan diri Ihi. tae. Taing, normal. Sugar, dugo. Oo, Okay ra? normal. Ya, kung sa may, kung sa yung kuhan, sa tiyan, kung sa may finding. Ang ingon acute gastritis daw. Panuhot. Or kabag ba kabag. Kabag. Wala may, ang kabag, wala may lisi. Pero gastritis, panuhot. Urang bukog ka ng kalibangon permi bitaw. Pero dili, kalibangon. Mag CR kalibangon na puga. Na ako sahay wala mo gawas na kay naapot. Kanang mukhaan ka sir, unsa may paminan mo, murag budigwa, murag aslo, murag Ako ka. sahay aslong. Nagakon kas banda, Oh, ang kaon niyo na sakto or sakto nya absent sa dugay mo uli. makwan sa gutom or Sakto man ang kaon kana nang muntagan ko sahay ba. magutakan. Inom. Daghan kay dire nga puros na sa banda, ang vokalis nya usay di na makasabot ang pamati. Ang lain na daghan mo ka kung sa ko dire. Ha? Bahista. Oh, mo gani. Daghan mo ka sa ko dire. Dapat yung pinakagrabe jud nga katong na bilar sila nga binuntagay pag man ambak ang swimming pool. Uy. Basta tatagbaw kung pugong oy. Tanan na. Kaning lagi libre tanan po. All the way man, no? Mo gyud. All the way man. So, lima tanan. Unsa gusto nimo? Kasi di ambak pa din sa mukha. Lamig na kay kaligo. Gawas na imong murag kag basta kay na dire. Adre nya usahay mo tusukon bitaw dito. Tusukon ko. Oh. Wala ra gud. Usahay lang. Sa dili likod tusukon ba. Dili sakit o sakit po. Tusok lang. Mutusok lang. Wala na pud. Sa pagod. Bagtak. Unsa man lang. Magaway ba kanang murag sakit pud sahay. Tindog, inukuan. Indog ba? Gitanong kay nako. Kung manini, ano ba? Asa ka na sa natuan na. Asam na siya. Tug. Okay, kana gina sa asa tong kon Sugod mo kanya itong muntagang inom. Agi ayo ba? dito paminaw ng mga hotel mga pasanginlan. Kuma na to, wala. Ano gid mga 4 ka bulan na ni. Oo ba? Ang kaon okay ra? Kira man kana mo gyapon. Kay kana gyapon. Kanilang murag permintik libangon balisod kayo. Pabitahan na lang ng kalibangon boss kaysa di gyud malibang. Kana. Kay di man magawa. Kadaot. Mo na giingon nga mas maipay masigi kag suka, magsigi kag kalibanga. Ano man, igawas man siya. Ang problema di gyud magawas, di man troubles tiyan. Ana na. May nakabalo ka sa kasar. Kitaan man ako sa kuan sa Facebook. Facebook. Magulang. Tugay mo si tanaw si mga kuan. Gusto Okay lang lang. pilot ba. Ya karon ako kay gayon po. Gayon na gyud. Di ka nagabasa kung to hapon gabi eh. Mas hakbat muna dito hapon gabi eh. Nagaligo ko gabi gyud dili muntag. Hindi gyud. Mga alas 6 alas 5. Okay, bilar no. Eh, labi lang sa kuan siya. Tug siya. Sige. Sasagay mo balay guys, sir. Ruas extension. Rojas Extension. Ayan guys, shout out sa taga Rojas Extension. Pusok-pusok ang sounds. Factory.
Shout out sa taga Rojas Extension, Digo City, Davao del Sur. Ayan. Hello sa inyo, Eric Hilot ni guys. Nasi Sir Dre atong tabangan no sa iyang ginapamati sa iyang kalawasan no, nadungog man niyo. No? Tanawa ba sa pare-pareha magibati sa iyo ha. Tabangan na to sa siya nga mamaayo no, siyempre inabanan sa pag-ampo sa Ginoo. No, niya. Tanan nga mo duol sa kuha dire, siyempre ato yung tabangan ko utod sa tong mahimo no nga bisa maalibyuhan naman lang no na lang no so tabangan na to utod sa tong mahimo siyempre ako na i-shout out ako mga suki sa ko ang Hilot Digo City Davao del Sur. Maraming salamat sa inyo, shout out sa inyo ha. Og thank you for watching my YouTube channel guys. Special mention ang top 10 viewers na ko nga country no, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Siyempre, number 1 salamatan ako ang Pilipinas. Maraming salamat po sa Visayas, Mindanao, Cebu, sa lahat ng mga OFW. Maraming salamat sa mga subscribers ako, sa nag-comment. Ayan po. Siyempre, akong basher, maraming salamat. Ano kay basher, gusto ako masikat, no? Normal. Normal gina siya. Pero nindot siya, no? So, sige lang. Hello sa inyo ha. Sa mga nangutan na sa ko taga-asa ko, taga Digo City ko guys, no? Barangay Sunuan, First Cram Street, Abina Compound, Purok Manga. No, wala ka butso Jim Mamua, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan nga. Ang ganang mo makiprinsa ko, ano na ka Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, o kang Eric Hilot ang traditional. So ayan ko. Kaya kung karon lang jud ka na ako ang video nakakita, no? Kung mahilig ka og kanang mga hilot, traditional hilot, tanawan ninyo guys, no? Makita nyo ang diferensya sa kung trabaho o ang hilot sa uban, no? Matanawa lang nyo. Please subscribe, click lang notification bell para updated ka sa ginahilot ang kadlaw. Like, pwede po ka mag-comment. Ayan, pinakanindot guys, kung makasiyat ta kay mas dagan ang masayod, labi na sa itong mga kailaw, kaparentihan na ito, masayod sila. Dagan po matabangan. Comment lang kung ganan mo i-shout out. Shout out po sa Kabarat Vlog, permanente mo shout out sa kuha. Hello sa mga sir. So ayan guys, maghilot ako karon. So shout out sa Tagarwas Extension, Digo City. Love you guys. So lang guys, please subscribe, like and share. Love you guys. Ano sa sir? Na Ay pahian na yung agtang. may agtang ano man. Kuan man na sa umog na sa una buto. Una, Oh, dire. dugay na. Patikas na yan dire. Yang agtang pahi ya kadua. Ingon ni kuan naghiluan ta. No. Isa man naghilo sa mo. Hilo nga Ipainom na mo. ipainom paminaw nimo. Katugin na. Ina ko na ino magbubuot mo kinamura. Oh, Ikapunta ka to mo na to. asa man ka na inom lasa ka paminaw nimo. Dapat Kanabana lang nimo. sa likod. Taga inyo. Kumahal ko. Pero kaya makato kontra. Adili. Git ni sa. Sige lang. Kani mo yung sa kapit. Ako na to. Makakita ko po kung ano, dili natural. No? Sulti po ko. Kung wala makita, so ako tayo makuha. No? Luwak-wak po ka, pwede po. No? Kautan ka, pwede po. Ikot maayo ko. Oo ba? Ano kita mo? Kapila ka na hilot? Hilot yan. Hilot no kuan pana. Butang na ko karon magpahilot ko sunod. Duha ka timana na po bago mo pahilot. Kapila ko na hilot yung mga Mao pa lang ni. hilot yan. Oh, mao pa lang ni. So, Kaya Victor, hilot mo na. Wala ko ya ko mo. dahil Ako sa ba? dire lang yan. Hindi kong sokla. Butot. Oo ba? Kita na sa YouTube, sir. Oh, kataka ko sa YouTube ya. YouTube, Facebook. YouTube Ay, ano na. Subscribe niya siya, makalugar ka, may na lang. Pangayoon ko na mo isa ka buok. Kaya na ko. Salamat. Itong nag-inom mo, unsa yung gamit mo lamisa square? Clear. Square? Anawala na to, murag langanan pa ko. Kay murag na isa dito na tuan.
May isa ka kauban nimo. Hindi lang na sa dato ko ko dudod lang ko. Yung square inyo ang giimnan. Ha? Square no. Ano kami? Ana lang. Kung may gasto na ay, tunga na. Ay, nagkakaya ng tunga. Ay, Basta mga ungana, matagbaw na lang kagasto. Pangayo ba? niya. Ay, taindog. Gawas na lang namin. Tambay ka si Rick Rebok ko? Hmm? Tambay siya. Ito. Ito. Sa dihang, ayaw niyang wakwak. Ako matod ng wakwak. Unay, nanood ka. Siya ang Sabi magtambay. kataganan siya. Amigo nimo tong kainom nimo sar. Matigor, kanay. Close good. Close, adili kayo. Ay, uban, Ay, dili. tago na to, kay pista. May isa dito nga kasi plano ha. Nakita nga may isa dito nga sagol di nimo kaila. Dito, kasi Nay dili kaila gyud nimo atong katong tapuka. Dili na pangaja. Michael ka. Kinood na na. Michael. Huwag ka na, muntagan na siya ang kayo na. Sige, hindi ko apas niya. Hindi na Hindi mo ni anak? Yeah, kung kumuhula. Ito din yung namin niyo. Doon, ulit na doon, kaya pumunta, ikot na pumunta mo. Sige, nagpuntan, ulay mo. Hindi ko katulong ba? Hindi ko malay. Dahil mo natay anak mo din ulit doon. Nakabot ka. Kung anak wala. Ayun, ito na anong ulit kayo. Man ko ng muna. Ano gano'n? Sugod na pagkaugma. Nakay dili kaila ko. Tago, kay pista na mo. Yan, dua ka pala nito. Pero nasa pay man sa inyo ha. Dua ka pala nito mo nga sabayan ba mo square. Tapos Gitanaw ra man kaniya. magtanaw ako. Wala man siya gibutang. Nakatay sa plano pero dili niya mabutang. Tanaw na lang ha. Na sa lalaki. Yung busog kayo sa mga nano, pareha may. Mga nano sa tuhod ho. Busog kayo siya. Nalugtan. Niya kuhan siya, murag ikaw, magdalingaw, magugga. Murag enjoy ka. Murag gitanaw ka niya. Ila siya. Wala lang, lamang gitawang. Wala, murag magkaingit ba? Wala siya. Ikaw, dili na mo ma-describe ang yan. Kato gay kato ni Jalidi kitan aura talikod pag uli diri na. Busog kayo ni boss, matagpo Alas ka 7 ni. Di nagsigo ni maayo ba? kalupad. Hantod alas 9 Kanto sa kuha ni Kulba. Tambalan ko hungry sa kitan o makani Jalidi. Buwang. Ay, mamikpik. Ako, pikpik lagi ko des palengke. Kunya, balas ka. Ako, pabalas ka na maligyan. Kung suga sa una. Dili po mo. Kalit lang pikpik dili. Yan, mahal ka na yung suga nun. Kaya, Pinahalaman ko pa. hindi na may. Kaya ra. Paninot. Ayun, hindi ka pa ng Kunya, gitong tani mo. Di, ang akong suga, ang nilang bakit na ulit ko. Yan. Ano ito mga magulang nito na kabalik ko. Karoon, Sobrang ko. Ha? Sobrang. Kasi kusog ang. Sobrang. Di na sa kusog. Di na sa kusog. Grabe lang kag panuhot. Normal na sa kung kuhan. Pagka jud kag panuhot. Ika ng panuhod na ipas. Kaya pasmado imong lawas ha. Kanang magbasa ko to hapon gabi maligo, hapat mo nagligo. Pas mo sa kusog na. Ang ligo buntag lang dapat. Ang problema kay kuan man ka, pang gabi man ka, mo na lisod. Dangan ginapukon. Ha? Dangan na nakukutog ba? Ano ko? Undangan niya ang kanang banda-banda niya.
Baga imong panuhot, baga po si pas mo, napunta dito ha. Sa imo ni Victor nga, di ko anak siya. May taon. Wala man sa kabutang. Tanaw na lang mo, na pinakakuyaw ron, tanaw lang. Tanaw. Ipalakay na no. Wala, tanaw lang. Wala latay na. Tanaw na ka. Mo na kuyaw ron, tanaw na lang. Kini dahil nagbutan ni bilot ni dire, yung customer. Itan oras siya, ano hospital good night. Yaon. Oh, Kabuang. hospital o yung Naday, yan butod. Naday. Butod amo gipangita tong nagpahilot, nakita na mo, mo na mo, ano diyan? Ano ito yung makaayo? Hospital ko na. Siya may nagbiyan. Oh, tan oras man siya. Sintan oras man kumukul. Na, sa tinaday kong lalaha ko dahil. Sige ito. Ano hospital lagi? Ayan kiyan, muburot, Ano na? mudagduko, Kita kila daw ulo, sir. pagkain. Amo ko di pa, amo di panita, may dahil pa na mo. Gabi. Tubuan niya ay. Ang bay. Gabi ang ano. Buntagan mo din siya good. Sige na apa. Ini sa ang ulit. Ano to? Grabe ko ito ang law. Abi panuhot lawas ha. Lagi nangurso po ka sir. Hindi ka nung nangurso mo kas ko ha. Wala na yung kabulan ng libatik Ano ng pala, ito. Ha? Iya. Ano ba yun ni Victor anak niya? Hindi ko anak siya. Nung kay alam magpapagay pero na hindi ko pabingin. Kung kainom siguro ka anak. Muna pinakakuyaw ang tanaw lang. Kanang tukan lang ka. Tanaw lang niya. Apil kong isi. Oo. Pero lahi ang iyahang Pero, lalaga, ipon ito sa inyong hakil. Ipon sa inyong. Unsa kaila? Wala gani, gay. Unsa kaila? Ano? Dili ni mo kaila to sir. Dili ni mo kaila. Dito ka gabi na, siguro. Apil lang sa ayong phone. Amigo, Wala, siguro tapo. to sa inyong amigo po. Bakada. Pila, apila sa ko. Antayo na to. Okay ra ka sir? Ang pinakakuyaw si Sanib ha. Obserbahan tani ron. Barang ko dito na eh. Ha? Ha? Barang, sani. Ako dito. Pinala ka. Kala ko ako dito. Dili, dili. Ay, kaya ko sulo siya na. Ano? Ibu mo na ako. Ako yan. Ano? Ano siya mong tito? Ah, sige ka. Ang din pagkat ko. Dinahit ko. Ano siya mong kanyang Pagkambal na din dito. Dagan sa mitmit na dito nagkilabot na ako. Nalipad. Kaya ra? Hmm? Tuyo, ni mo na yung tayo lihok-lihok. Oh? Yung tayo ba? Di tayo, ni mo Okay, naglihok-lihok. Ah. sakit daw. Sakit iloto ning pas mo. Sakit daw. Pero ikadua, anak, di naman sakit. Nabungkag naman ko na eh. Ano ay? Sakit hiloton ang pas mo sa kusog. Hmm. Ya, grabe panuhot sakit kaya. Ano ay? Mas doktor na lang sakit. Wala si Victor yun. Hindi mo kaila to tanan kainom nimo. Ibu lang sa anak ko to. Pero lagi mo sa
anak yung mga kita nga dito sa mga. Yan na sa gol. Oh, pagod iyak na. Ito mo to siguro dito. Boto. Ibuga panood ng lawasa ba? Ang pinakakuyang ka panood kadlawon kaysa adlaw. Kadlawon plus berbuk now. Inom ba gyud? Oh, Ano, dangan na yung inom. Sigarilyo. Ano na Ulang kabulan. inom. Ulan ako. Uy, undang mo ka. Ano yung sakit? Adlok ko ba kay Timbre. Ha? Kunti pista dito. Ah, iyo ko Maganda. ko. Daman Ang ako. tsaka, para atong asay kauban na kung siya may gitara siya luyog. Daghan pud mayabag sa inyong boss. Eh, Para sana nakaundang na ka, di na lang din mo balik. Balik. kaya mabalik ka na. Oh, depende na sa imong ko. Ganyan na, ganyan na kasi. Undang na naman inom. Eh, pagkatataasas ra ba sa imong edad? Ay, 26 minutes eh. Check. Ngayong pagsasinta na, pwede na. Na. Wala mo patag ininom. Ginayang ko sa akong Laura. Bata pa. Ginayang ko sa akong kitabuhi. Hindi ni mapil sa kunay. Inom kong linog na. Inom linog, kanang palahubog, patsyon. Hindi ni maapil. Iniundang naman. Ilang nang yun. Ako ang mag-discuss yan. Manin siya. Ganun sa inom niya. Ano siya gihatag nimo nga baso nga imong gidawat eh. Gidawat ka. Kasi inom niya. Nitagay siya, nitagay. Gitagayan ka niya, gidawat ka. Sa. Di na sabay mo sa lamisa. Kani laging pre. Dawat Pre. pre, pre man. Kumpiyansa gani. Gamay nga baso. Pre man. Hindi ko mo inom, inom jud kay. Kada Gani. ni pre. Hindi malikayan na lang Yeah. magkukuya mo na sayang Ako ko. kabala ka ni kay. Ano sa buko mo wala. Pero sana ni undang nag-inom, nagtagayan, di naging makainom kay. Undang naman. Malipad na din siya. Lingon na na yung mga amigo nga. Di naman ta malipay ang may puko. Ay bahala, na mo tampo Di na na sa lang inom, yung inom. sabay sa ila ha. Abay lang kung amot ha, pero Tampo lang inom, sila lang painom ha. Ako silang yung tambagan ko. Kung sila na kami. Undang ka. Yain. Ay nasipyan na. Ano lang mo gasto ka, basta di na din balik. Nakabalik. Natisting naman. Okay. Sus. Sige, dili, sige, tiyan. Tumuon din din yung gusto na ngayon ang konti mo. Ano lang wala niya mahubad. Ha? Wala niya maayo. Bumayo man kaya nagsintak. Ano, mas maayon din siya. Nabalaan din mo. Ayan. Ang di pauban dahil yung ato ng binuang sa inyo. Sus. Masagad ka. Di man gud pwede di ka mo dawat. Eh, trupa man. Ano, may bawaan ang binuangan kung ako. Di man puta ka balugod. May bawaan ang binuangan. Mata ka balo. Kalanay. Nasabay man mo tanan di. Nya tuyok man. Dili no, dili yung kakumaluno. No. Kung yung ana eh, pag nainom ka isa, yung ang maso ayaw pag tuyok. Kan ang inom na tuyok. Ah, isa ra gyud nakabaso. Isa ka baso. Mao ni pangit. Dapat lain-lain ta. Lain-lain, imong. Nalain man pud sa tanawon. Ug maglain ka. So magkanaglain maga nga trupa ra ta. Ana, kanan yaan na ani mo kay undang naman ka. Gitik mo liya. lang. Na reply. Binuang mo kay ito lang ano? Kanang balos na eh. Lagot pa lang. Binuang. Itong balos na ito, masukong Ginoo. Hasil man ta. Sa tao. Kaya ni mo, kaya nga rin eh. Halos mo itong uban dito, gibarang na. Na. Bako. Suko kayong mama. Matuon dito. Sanib yun. Kita ko sa video ng call kung saan ito. Kita ka? Nagbarang. Kita na ako gabi. Oo. Bali ano to call? Oh, ayaw gitu. 10,000 ang bayad na to. Nangok ko gusto niyang kamot. Ano eh? Lima man to ka video.
Wala mo din sila nasa niban. Patlo dito. 5 ka video to. Lima ka video. Sila yung mo lang niya. Makabantay. Kunin ko sa ilang pagpahilo. Wala na mag-post ng ako. Mas nagay. Na post. Di pwede to. Amo lang to. Daghan ko yung banggit. Di pwede to, magulyaso. Kuman di ayos siya. Ako na lang yung uno. Ay, hindi online. Hindi ka. Una yung uno. Di mo sila unang gire kay. Hindi mo sa kami. Kumasta. Ano ba siya na araw mo din ayo dili? Sabihin mo kung wala na. Bayan lang. Ang balik eh. Sabihin mo. Dili na. Balik na rin. Tadok-tadok balik siya. Wala rin balik. Nag-block siya. Anak ulit. Pagkamay ha. Kani siya, sir, ay kalimutan, balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimutan ha? Balay sa uric acid, balay sa sugar. Kani balay sa uric acid, mo ni balay sa inom nga makaubo. Mo ni balay sa sugar nga inom nga lami, nga tamis. Nadri ang soft drinks, nadri ang bubog. Ha? Undag ka o pasayan, alimango ha? Kaya makaparalyze na. Gusto rin mo magkawon. Ano, lugay pa may noon. Gusto ba magkawon ng kasayan ni. Kusog yan kaan. Alam mo, pero nila yung asawa kay hindi magkita sila ng balaw. Kasamot na sugar, asurit. Ano ba? Paralyze na nice. Salamat sa mga. Ito na, ito na. Gusto mo lagi ka ni sa buntag ni Hao Kailo. Kinsa. Oh, ganyan. Kani, Ano man? siya wala buntag kol. Dabon service ni. Magulog mo abot. Magduramin abot. Ano eh? Wala sila si bakante. Ano siya ganun? Anong gusto mo ka puntag? Ang kapulakaw ba? Ah, nailakaw. Ano tawagon mo siya? Pwede din kakabandanan, dilot mo ka? Ha? Pwede din sa Dili ito. Dilot mo ka? Pwede man. Ha? Ang ganda. Mabugnawan siya. Mapaman ba yun tayo? Ang bata man. Oh, pag madayon ang 14 na ay Valentine's. Asa mo magbandaw ma? Pero sa ano, dawit, kanang resort kita da. Ugma pod ang kuano. Ang Abinyo sa to. Asa, December Avenue. December Abinyo, ugma no. Ugma sa Coliseum. Oh, Siya dito. Diya, Coliseum. December Abinyo. Ano eh? Cancer Paracos. Ang ba putok dagat kay wala bayad. Bahala. po to, Cristo. Bahala sila, maghilok to. Tawag na pa. Dito ba sa ilang concert sa Dawis? Sa Dawit. Sa Dawis. Asa Oh, na? kita Lugit man ko, pwede man ko mainom. Di pantalan na dapat. Ah, sa pantalan na dapet? Surusulo lang ito sa pantalan niya. Malanaw lang kasi lang. Talakan, oh. Ano siya nito? Sa oras sa sugod. Alora City. Matay. Ito na lang ka ba? Dito punta pag may time. Ha? Dito punta sa pantalan. Ay, dito. Musore man dito sir, shout out ko sir. Pwede. Para mga Pwede. shout out natin yung kids, sir ba? YouTube. Sana yung Gina-shout out po ko sa mga customer, nga mga vocalist. aday. Diya sa kuan, gina-shout out po ko diya sa Ay, tawag to. kana bitang box bitaw sa diya. Woodbox. Wood box. Nato suki diha. Wala yung nagsikat na lang. Shout out to nila. Sugan yung food box. Ito tambok ba? Ilang Ay, sa na? Kanang nasa city ko. Ay trabaho po sa city. Munisipyo ba? tambok ng babae. Lalaki. Alala. Tagay millions. Kay Emily ba? Kana po siya sa city. Tugtog na siya. Shout out sa kuang. Ako suki. Sug na po kayo ng food box ba? Supra. Oh, kinadya, puno ang tuloy. Puno na pirme dito sa apuan. Kato ba kana sa parokya no? Oh. Ay, wala may parokya to ko. Lahi ang Ano pugtog. man nang lagi parokya? Ang kanta lang tanan, parokya. Ay atay. Hmm. Puno kayo. Puno kayo. Wala di si kuan. Wala, good. Yan, kanta-kanta po ka, gitar lang. Kanta po. Yung request ang gusto mo. Kanta ka, o kuan. Gitara ang gusto. Utan. Okay, oh. Iba lang to. Utan. Rapapam-pam.
minsan yung doktor yung nakaama, doktor kang pigilat. Sa katekisya. Shout out po kayo sa Samal na banda. Bandam na ito ko tambo. Sa Samal. Ada doon. Shout out po sa Samal na banda. Pigilat mo po siya. Bandang hero. Shout out. YouTube channel, Eric. Abang lagu niya to asal, kitchen doon. Wala kasi sa kiti sugar no. Ano ba soft drinks? Suki kumain doon. Undang na siyang tinom. Inom ko sa akin, inom kay ko. Undang nagutag na iko. No? Inom na sa. Nagkanya. Tagang na gininom. Sakit ko patambal no. Ganda gamay. Kano ba gasolay na sir? Parang walang sambutan. Yung taro mayo. Uwa mo na sakit, uwa ng kamot. Huwag na nagkamot diri kay. Yahay na yung paminaw na di ko mo. Ato bagay ko bansalan ron kay napatabang to kung sukit. Ay, Inom mo sa kabangon. na. Dinala ka tuong dinan ako, kasi dito na ako maabtan. Paralay siguro. Wala ay. Kalit lang. Kalit na ginagban. Kasi yan dito. Pinakalakaw. Ah, Ay, tani. Pinakalakaw. Mga ganyan pinakakon dyan. Pinakalakaw. Harang pa. Utan pa. ay, parang siya. Duble. Kuya katong hidarang ay salib ang numarang siya nga. Pero katong hilot niya rin natog lang. Tapos pala niya katong hidarang. Katunala kita video no. Ako din wag pa to. Wag yun ba? Ha? Bago ko tanon. Ubag na sila. Nya. Sa tanan na to dire, kung mag-istoryahan na, may kamera magdungog. Di sa kadungog sa inyong tingog. Kamera magkadungog. Kadungog ko sa kong giingon. Ano na siya? Ang singot mo. Ano siya panungot na? Ano singot na? O kano? Naka? Tanay. Na. O, kana siya. Okay na siya kinigawas. O, tubig ko. Pag di na siya kagawas, not feeling well ko ka permanente. Naman na sa sulod, dapat magagawas siya ha. Grabe panuhot, pasmado pag hindi mo lawas, ha? Luya. Luya, kaya di may kagawas ni singuta. Kaya pag maayo na, saka pa po ka mainom, good, no? Ay, di na mo inom do. Hindi na, we. Bali sa inom. Mangita na pong sakit sa tiyan. Mangita na pong sakit sa tiyan. Inak may, Inom gud na tubig. Tumit na. tubig nga pula. Tumba. Akong din na lang yung kasagal ko ng sabay. Ang kuyaw ka na masuko, doon ka ng suko sa uyab, kanak mo ni kuyaw. Hindi mo kituldo, wala kang uyab. Anilos. Nilos na eh. Maganda ko na, pag-lig din sa kuan. Singa kayo. Ano naman po umakit din. Ano ba? Gugay na, timbre pa namin, lista namin ko sa timbre. Bibog doktor ko sana dito. Sabi ako niyo. Nirequesta na ba ka na? Tuhugong bitaw dili tubo yan, no? Ya, kapag ngayon ni, kapag ngayon ni, 18,000. 18,000? Oo. Para asa man na? Dili ka ni tuhugong iyahan, ilong kong tubo. Kopi ba? Para? Tanaw yung tinae, ang sa'y sud, tinae. Udong, awdog, wala ko'y kwarta ng 18,000. Mas bilang, gawas na ako akong anak eh. Kung mo na yun, dili saya. Dari man do? Tratang food. O,
Oo, nag-panawi ka na kayo. Sound, bayag-bayag minsan. Pwede, bayag. Bayag, utang mo. Dahil mo na pagkasan. Mahal mo na. Bayag, nakaroon, buwan. Ang extreme, murang di kuan pa mga tiyan. Murang extreme. Wala, hindi mo pa silang ending na anak. At ang dugo, iiti. Normal man tanan mo mga kung ay, probinsya nyo din. Ang ala na. Kuan ba dahil na nila. Doktor, nabawaan. Nabawaan nila. Ang tanong ko dako ba ang nila na ito mo na palit ng sitak ba? Hindi, gawa mo game CDC. Kanto. Ano man. Nindot ang MCDC. Nindot ang billing. Hindi ito galing dadako. Dollar. Di gawas. Patay pa yun. Ako din yan tanong ito, ma'am. Saan dako ba ni ano nga? Ito mga. Pero gamay ra magkamong excess. Kanaydi. Sinibi? Excess? Pilam na bill. 25 niya po. 25? Sinaydi na lang. Lumayo ra no? Lumayo ra kag Gamay Yan sa may finding. Then Moto. delete man na mo to acute kuan. Rated. Eh, painin na. Ano? Ba ang tambol man. Hindi lang painin mo kung matambal man sa ito. Kaya ako sa bisitay, pakalis sa gawad. Ano saan mo tambala man? Murong na yapon. Yan, dasok-dasok na yung kamot anak sa tiyan ng anak ko. Wala mo kay probinsya. Ano yun ang kidney na yung pag sakit man daw na yung tiyan. Lupos-lupos-lupon. Wala na. Kung dili lang ko anang kaandot ay masamad ko lang yung Hindi tinais. ko mo sugot atong 18,000. Wala na, ay, masamad ko lang yung tinais ng anak nila. Yung anak ko. Gasto na paglain na eh. Oh, wala, may kwarta anak ko. Di ato bang yung doktor? Yeah. Wala, may kwarta anak dok. Wala, 18,000. Sige lang. Kaya ako lang yung igawa. Ngita sa pagkuhan dahil ano yung exist ako kayo. Ratong isa na admit mang no. Hindi nakasala na ito. Oh. Sana di ay? Kasala. Masala siya. Sunog yung mangga man. Sunog ng mangga. Ay, masuko. Isa ko ginhawa eh. So, sa kasabot. May finding. Normal Ay, taran. wala. May finding ng doktor, anak. Wala. Wala, di na rin ako akong anak. Kuhan lang siya. Nagawas lang ta din. 5 days balik siya ha. Okay. Lugar ay doon siya ha. Maayo man ka. Maayo ka. Lugar lang. Kaya mas nindot ng kusban. Eh, Ikan karon alima ka. Sa lawaron. Kuhan. Lunes. Martes, Merkulis, Lunes, Bernes, Bado. Balik ka sa badog ko. Pagdugtog yapon ko. Panawag o Bernes. Panawag kag Bernes na para ugma ang schedule. Para mas kibilan ka. Balag kuan kung Malaga mo. Sa mauna ra lagi pot. Sa mauna ra pag booking. Ang manawag kadaan sa kuhan anong gabiin. Ang sa Lugar lang gyud kay lawas biyan nato niya. Narabay uban nga mga daot. Ikaduhang round pa nako matakpan. May uban gahe kayo. Second round madakpan. Kato na di kulang. Hmm. Kaduhan man to. Kung balik. Usap tabi. Ay kaduha dito gawas. Pampulang dahil. Pag mayroon na kung kuhan kita sa Sa'yo nang gagpambara. namay nang uani mo. Kaduha ah. Istoryahan na yun namin. Istoryahan na yun namin. Ako ha, di ka mahawaron ha. Inom na ba ng mga tablitas na wala ang mga Okay raman ang tablitas, basta naayo ha. Di ka tablan. Alam, paglang na dito mga amay ng tablitas sa ilang sakit. Lipot ka dulot ang tambal sa Tasmos Kusog. Okay? Ha? Ay, di ka tugang, tugay ka ah. Kulihan juga.
Bihan jud kag kuan. Pwede pwede matulog siya. Kanang banangon na yun, katulog man ang susunod. Ay. Tukas la. Katulog. Patulogo na. Like, ano mo sa labas ka dito? Ay. Na. Tulog ya. Kaya na lang ka, sa nagyaw-yaw pa. Sa nagyaw-yaw ba? Ino man iba ko. Mau yun. Kasi may binwak mo, mahana ko sa ako na Nicole. Oh. Wala siya. Ako na Nicole. Lagi na siya wak-wak. Doktor, surod na po. Na kung naghilot sa irik ato, nagsige na lang pumugong. Ano ay? Kamusog ba siya? Katabang yun ang social media boss no? Oh, sabang daw. Ha? Sabang daw. Kung ako kusulot, social media, di magkita no? Minabal ka, minabal eh. Hindi na ayun. Hindi, yan tayo. Antang anak ko na, agad pinahian. Dong, ako ako na yung antang do, abi na kulawan yan ito kay imang doktor na. Ako din niya, ay dugo sa ang kwan. Ako nang Yung ulo, kung ay dugo ang kwan. Ay nagdunod siya na ay, ako nang ulo. na, di ko kung sugod dong kay. Tahiyo nang dahil na dok. Na dok ako, kay, kita ako nagyambol bagol. Kating pagkali sila Ay siya. maglugi. Kating pagkali sila siya. Kaya dili ko do. Na ano pa na. Kumungan din ako po dito. Kumungan ako. Sunod adlaw na naka YouTube. Kanang sharing mo ni pinakanindot kay masayod tong mga kuwan. Kaya di ka makashare po, madugay may nga po di makailaw, ka masulti pre. Ano ba naman day kay mabot ang time bang ngita pag biya mo tami. Kasi nana sa pian bukan. Wala ka na nakabulong. Mo sa di mapidikap. Ito. Ikaw na Brad. Ito, ako mo, kainan mo kanong tintog. Kaya may nagpakanday sa ano to. Di na liro mo nakatuod rin. Itong bisag kaya na mong bilikag. Ano sa? Kanina, ano yan siya? Oo, naabot tayo ng pa. Ano na, pahilo. Schedule mo na. Di ba lagi dyan schedule? Schedule mo na. Sige lang mo. Basta. Problema na kung ayun. Schedule dyan ako kay para dili sa pila. Para dili mo sige hinulot, magamit tanan. Sige naman. Ang wala sa siya ang Pag magagabi, pwede magpabook ba, sir? Wala dito ko mo reply. Reply na ko, tawag lang dito text. Hindi mo di mo na-book eh. Hindi mo di gusto rin mo magpabook. Or itong ito. Hindi mo reply lang ko, pero kung na tawag ang text pag booking. I-resend lang na ko itong nga ba? Imagine kung siya kauban ng hindi siya ano kung nagkailan ng kauban. Ito naman. Kalau magagasulay nila. Alam ko din na.
Kasi bisa sa hilot niya. Eh, hilot niya. Ako, kasi dahil Pinakalayo ng pahilog niya sa kung dito Japan. ano Ang ay? ilang mapahilog. Hindi ay? Ito, talagang isa blayo, basta mo kaayo. Hindi ka pa man dyan Japan. Ang gani. Mayo kahilog. Yan hira ito. Sa kalakaw. Kira gabi maligo. Ay, ang panuhot. Hindi pwede siyang hangin no, matulog no. Pero naman, sa di lang sentro kayo. Inot man siya. Pwede ka mag-aircon. Basta balot lang. I-just laging pants jacket. Balot, jacket. Balot. Ay, nagising. Basta okay lang. Ako, ayan ko lang. Pagkat hapin mo kung masito. Sige na, ayuda? Oo. Ako, 59 naman ko. 59. Oh. Mainit siya. Bintang senior. Hmm. Pagka 16. Ano yung ayuda ano? Kay Marcos. Ito may. Kaya ka? Ha? Napay mas daghan na meron, sir? Ha? Napay mas daghan na meron? Panimaon. Napay mas lami na meron? Starting pa ni. Ay, kanina, ramdating starting na. Bali na muna eh. Yan yung nagdili ko. Ano suka? Yan ang isa ko ano, napa si Qualis sana niya katong babae. Katong wala makarga sa top 5 ba sa Philippine Idol. Ah, basta kay mapugos lagi jud ko kuha ticket. Iyo ang tingog ba wala makarga ba. Isa na po. Si Nelson Qualis kita ko. Banda na sa niya nga na apel sa Philippine kan ba? Philippine Idol niya wala sa makarga sa kan. Yung kung ba may pagka-ages ang tingog ba. Husky ba mag... Ano yun? Masa makarga, hilap din siya. Hilap na nito. Nag-uol ko sila kuwan. Kaya kaya tangod lagi ni textbook. Nag-uol ko sila parokya. Kung sa kusugay sa ano ba? Yan sa mga tao. Pangalan na kanya. Anak gila. Gila, wartam po. Ayan, butuan. Wartam man sad. Palawan. Gila. Sabi lang itong naikubin. Sige Ah. silang tugtog. Ah, sakit gamay.